kay mag-card pa yan para sa mga sa mo na ikuan ay busy kay sila video. Sa kuan. Mani mo gisakyan. Okay. Among backup. Amber Sky kamarahan. Ah. Ay, amahan. Nay mapudi na kanang di na ako tawag gali di ate. Nay pa din nandito. Naay balay nga aw kanang kipagkatayan sa mga sagbot. Pero makita gihapon. Oh. Mga sagbot. Wala kay kutsilyo dia ba dyan? Time ko chili ko. Na. Mga tagi. Oh, na isa. Videohi apis ako video bang. Videohi ko. Unsa may Ana. ano man? Ana, videohi ko kay. Ay nang pagkuan kanang mataas na. Ana diha. Silang duha. Ito na, nahug na. Hug na. Videohi ko. Agoy. Why kuy angay. Saksi mo. Kaya ako ni-testing ang nagtanong. Amber Sky. Amber Sky. Ay, yang video ibutang diri sa akong Magadi kay kuan magudad nang kuan. Diri kay kuan na makato nimo kanang mga dara. sige mo tago kuno ko aning nara. Kuan na kapit na mag 2 minutes. Mura magdain na naango. Manapa ako na kay 2 minutes na. TikTok mo ni.